likes me. He likes me not. He likes me. He likes me not. Francine! Nga na bang napahak naman sa tong buwak dito sa gawas, ha? Imo na sa tong giibot, ha? Ha? Ikaw ba, marikarago din? Ayaw, ma! Ha? Oy, oy, oy! Oy, asa ka! Molira! Hoy! Molira ko niya, ma! Love you! Mauna. Hoy, day. Bisag imo pa ng hotdon inyong buwak sa inyo, dili kina makagusto si Earl nimo, no? Nainasad niyo mo, day, uy. Day, dili ba kina mahitabo nga makagusto siya nimo? Kay una sa tanan, naa siya uyab. Ikaduha, bright iyang uyab. Unya ikaw, dili. Hoy, mura dili ti ka amiga, ha? Grabe ki ka nako, da. Bright ka ako. Oo, bitaw. Bright bitaw ka. Bright ka, pero tapulan ka. Che? Tinuod bitaw. Unya nakapait pag yun mo, sige pag kagka-late sa klase. O na, o lagi. Mm. O, mas kung ngandoy ba nga makauyab ning Earl? Nagkagusto ra magug ko niya. Period. Hansen! Unsa naman sa ningi mong score? Piso raman eh. Mabawi ra ko next time, sir. Just make sure, ha? Or else I will give you feeling great. Naunsa man sa diin taon ka, day, uy. Nga bang one na may imong score sa exam ganina? Haka, day, uy. Wa bitaw ko katuon gabi, eh. Nalimot ko mga exam day si sir. Tanawa na lang hinuon. Katawan na lang hinuon ka sa grupo nilang Gwen. Nga naman di, ay. Ngano di ay? Hoy, day. Samot gyud nga dili makagusto si Early mo. Very opposite kid kay mong Gwen ngayang uyab. Samtang si Gwen ang nakakuha sa highest score kanina, ikaw sad mo ay nakakuha sa lowest score. Bahala sila, uy. Wa ko'y labot nila, no? O sige, sige gyud. Hatagi pagid sila rason aron mas makaminos sila nimo, day. Sige. Dater siya. Kinahanglan nga magtarong na ko. Mamawi ko sa kong grado para dili ko katawan sa grupo nilang Gwen. Milagro da kay dili na buwak mo'y sigihan ni mugkupot. Libro na. Maayo ra sad para dili mahurot ang akong buwak nimo, nak. Mama, sad, uy. Sige lang, ma. Puhon kung naan ako hininat na trabaho, pahimuan tagit ka o garden. Og palitan ka klase-klase sa mga tanom aron makailis ko sa imo mga buwak. Ay, paghilom diha, oy, Francine. Ay, nak, okay na nako nga magtarong lang gyud kasi imong pagtuon. Isaad na ko, ma. Sa dili pa mahumanod nga school year, masod gyud ko sa top 10. Maayo unta, nak. Best! Na ako'y good news nimo. Unsa man? Nasod ka sa top 10. Yay! Mo ba? Ay, tinuod ka? O, lagi. Og napagyo ko'y laing good news pag yun. Unsa man? Naapsa ni mo si Gwen. Unsa? Tinuod ka? Aha. At least, di ba? Day, sagpa na na niya og sa iyang mga barkada ang ilang kahambugera. The tables have turned, di ba? Uy, grabe siya, oh. Hala, best. Si Earl, padung ni. Hi, Francine. Congratulations. Thank you. Alis ako, ha? Keep up the good work. Hoy, best. Nagnanga ka, oh. Uy, gikilig. Wa man, uy. Wa man good. Abi kay na-absent ko nimo, nagtuo kag makalabaw ka na kinako. Gwen, Nahibaw ko.
Gibuhat ni mo tanan aron makuha ni mo Sir Earl nako. Well, I'm not letting him go. Naibaw kong ibog kay kaniya sa una pa. Gwen, nasayop ka. Dili ko ingon, anak. And do you really think mutuo ko nimo? Nakalabaw lang ka nako. Pero you can never outsmart me when it comes to him. Gwen? Ay, hala no? Threaten si ate? Trish. If I know, mahadlok na siyang mawa si Earl niya. Abi na mag-unsa? Shaky naman ko na sila karon kasi akong nahibawaan. Ni-cheat man din na siya sa exam. Unsa? Yes. Wa ganita kay baw nga basig dugay na siya nagsigig cheat. Pero karon lang nasakpan. Oh. At least, di ba, ikaw sa una, bahala gamay imong score, pero honest man sad ka, di ba? Trisha. Mana, Francine. Manguyab ko nimo. Kana kung okay ra nimo. Earl, sorry ha. O, tingali. Nahibaw na kang sa una pa. Nagagusto na ko nimo. Pero, abi kay buwag na mong Gwen ron. Sugto na dayon tika. Earl, babae pod ko. Og nahibaw ko kung si batiyo ni Gwen kung mahibaw siya ani. Francine. Mga bata pa man sad to. High school pa lang gud ta. Daghan pa tag ma-meet og daghan pa sad pwedeng mahitabo. Dili lang gud ta magdali. Total kung kita gyud. Kitaon ra man niya tagbalik. Congratulations, anak! Nakagraduate ka na gid sa college. Salamat, ma. You're hired. Thank you, sir. Just keep your lines open kay mo text lang nimo when ka mag-start, okay? Okay, sir. Thank you. Maayo gani kay nahumanagip ko. Oh, thank you, Lord. Kinana ko'y trabaho po. Ay, katuma, uy. Francine? Uy, Earl? Daan ko nga ikaw gid. Kumusta? O diin ka gikan. Okay naman ko. Gikan ko na nga trabaho. Ikaw? Mausad. Tay ba? Dinhi ka nga company? Oo. Mau ba? Sa ato pa. Parehas ita company nga gi-applyan. Mao ba? Di sa di kagikan nga building? Oo. Ayay. Murag mao na kini ang imong giingon ako sa una na. Nga kun kita gyud kitaon na gitag bagbalik sa Ginoo. Pagkiri ka balibot ato? Wow, eh. Asa to nako kalimtan. Ikaw ra ka ang nagbasid nako sa tanan akong gipanguyaban. Mao. Regine, thank you ha nga nisugot ang mga unta diri sa gawas. Human sa tong duty. Oy, kaso, oy. Tayo pa, unsa man din itabo ninyo ni Gwen pag high school? Wa na gani mo magkabalik atong nagbuwag mo? Wala eh. Wa man sad siya muhuman sa iyang pagtuon kay humanta ni graduate sa high school, pila ka buwan. Namagdus mo dayon siya. Mao ba? Ikaw, kumusta? Wa gid kay nauyab sukat. Wa, oy. Naay mga nanguya, pero... Ay, wa mo ko makauyon. Francine. Basin karon pwede na ta. Earl, Hangtod karon. Wa gyapon mawa nga kung gusto nimo. Ganahan ko nimo sukad pag high school pa. Earl. Sige na good. Natagi ko chance. Tarong mabitaw kong pagkalalaki. Earl. Pwede ba? Earl, ang tinuod. Nag-oo ko nga. Nawa na ako na feel ni mo. Pero sa dahil nakita ikagbalik.
Na-realize na ko nga hangtod karon. Niya pa di gihawid ka sa akong kasing-kasi. So, unsa man? Kita na? Oh. Yes! Uy! Yes! Ayun, uy! Oh, mauot sa mga naon, ikaw, cute! Sorry guys. Hindi pa ilang ko nga. Imo na kong gisugot. I love you. I love you too. Karon, minyo na mi, ug doon na sad mi anak, nga baby boy. Hindi na lang ko. And nothing's gonna